Yeah, like that. Yan ha. Sige, dakot-dakop lang mo, dakot-dakop. Nagandagan mo ba ha? Just like, Anak mo ha? Buwan mo ha? Sige, sige ha. Alam mo, lakaw, dili lang mo doon. Ha? Dili siya mo kando? Camera, okay? Just play in your mind, okay? Sige. Standby ha. Standby. Atas mo bro, atas kamay mo. Gigo! Di mo baon, di mo siya padapling sa kahoy, padwaon. Kaya pagkaman, tawago ni mo ni si Wana kay gaduwa man. Wana! Ang imong gitar, ana ba? Gitar. Ha, kuan ning gitar. Kaya siya padua lang siya dinga. Ya, ya. Tawago ni mo imong kuan. Tawago ni mo sila ana, kapuan